Natumba na ka sa motor, pre? Ako? Oh? Oo, nakatisting na kong tumbaw motor eh. Dapit. Nakabantay ka tong nang lakaw mi nga wala ka ni Kuyog. Ginasaman, oh. Di ba sniper man to kung gidala to? Oo. O kadto nga time. Tumba ko ato. Asa dapit? Asa makadapit na hitabo na? Katong pagkuan, di ba? Takusog kog dagan 150. 150 na akong dagan na to. suga, oy. So, padagan 150. Ang mo kabantay naman day palikon sa unahan di ay. Dito na. Tumba ka. Wala pa kay nakabangking ko ato. Ana ko pagayo ato. Iskot. Liko din ako pagayo ba tuhod naman ang gitukod ato. Samad gali ang tuhod gali ato napay uwat to. Daro ano eh, samad. Yati ra no. Kuyawa no eh. Nakabangking ko ato. Nyasa man natumba dapit. At pag-abot na ko sa unahan, pag-banking na ko, ana man jud curve man kayong liko na to. Pag-banking na ko ato. O kabantay ba naman day truck sa unahan di ay dako kay glubot elf man to. Didto. Tumba ka. Wala pa. Nakalikay ko ato. Paglikay na ko anab, sutoy yung motor dito. Sutoy. So mo ko kabantay sa unahan nga naman day iro di ay. Ayay ka. Didto na. Tumba ka. Wala pa. Naka-brake ko, nakalakaw ang iro. Oo. Sutoy gyapon ang motor na 150, 160 na ang dagan. Didto na sa unahan. Batoy nungdan. Niagi ang bus. At tayo niya, tumba ka. Wala pa. Nakaliko man ko gamay. Pag ana nako, timing po ang bus nakaagi sa dalan ba. Pag ana nako, diretso gyapon ang motor nako. Dito, kay maligo ya mig falls ato no. Falls. Adong mi atog asa to nga falls to, basta bukid to siya nga falls. Dito ang motor. Dagan ako 180 na. Gulugawan no. Sos naman ni sunod nga motor sa akong lubot day ba. Agay. Kusog wait padagan. Nidikit man na sa kuha dito. Tumba ka. Wala pa. Kay ni iswag man ko gamay. Pag dikit niya ni iswag man ko. Wala pa. Yate. Tumbaan na yun eh. Sutoy jud ang motor na ko. Sniper ito. 180. Tumbaan na yun Oo. Timing. Sa unahan ay sapa. Dito na. Hulog ka sa pa. Tumba ka. Wala pa. Kaysa dito mi sa tulay ni Agi. Agi mi sa tulay. Padung mi bukid ato. Pag agi na mo sa tulay. Gamay ra kayo. Kuan ang tulay. Linya good. Gamay ra. Magian lang sa motor ba. Nyasa makadapit na tumba. Pag abot sa unahan. Lapok na mo kayo. Dito na. Dito na ka natumba jud. Wala pa. Ninaog man ko sa motor. Ako naman lang gidala ang motor bagyan na. So sa ato pa imor dahil kuan di ay guyod ang motor pasaka sa bukid. Padulong mo dito sa bukid. Pasaka na. Da, kuyawo eh. Pasakaon man ng falls. Pasaka sa bukid. Nilapok man kayong dalan pa ibabaw di ay. Pag sakyan ako motor, pagkuan ako, pag paandar ako, builo din ko, premirab. Larga dahil na dito. Pag ana, sos kay na slide man ang ligid sa likod. Dito na. Dito kan tumba. Tumba ka. Wala pa, nakapugong man ko. Ayate. Pugungan ako pag-ayo. Sakit na yung kamot na ko eh. Pugong ko pag-ayo. Timing, nakalusot jud ko sa bukid jud dito sa pinakataas niya. Lapok mo jud ko, nakalusot jud ko. Kaluyan sa Ginoo. Nya, asa may natumba ato? Paglusot na ko dito sa bukid, ambugon man. Dito na. Natumba ka? Wala pa. Nakalahotay ko to sa pambugon. Mao akong ganahan nga dalan ba pag ambog. Ayate. Layo kayo eh. Pag ana ni mo balik na ko gagsaka dito eh. Nya, unsa inahitabo? Nya sa makadapit na tumba? Pag abot pa dito sa unahan jud. Dito pa pag ambog na ko pag ana. Sos na may dako nga bato. Dako jud nga bato mas tunga-tunga siguro sa ligid. Nya. Nasa dito na. Dito ka tumba. Wala pa, nakaambak man ako motor kay na set up man to nako pagayo tong sniper ba pag ana bang ambak lagi motor lagi. Kuyawa kayo eh. Kuyawa no. Nya sa may natumba to? Ang pagtumba nako atong nana ko sa falls, naabot na ako sa falls ba, padung na akong parking sa motor. Siguro na lang sa mga G's akong daga na to. Hinayin lang kayo kay parking naman. Sus naman ay niagi nga nakatupis bay. Kalingi ko galit. Paglingi na akong tukar akong kuano stepney ko. Ano kakuan gusto na akong balik wala naman. Mo to nabangga ko, tumba ko. Tungod sa akong stepney. Mo to hinungdan sa pagkatumba nimo. Delikado jud kay ni makakita ka og kuano 6 oy.